Lisod, kada bang mubadlong ka sa nagbuhat og dautan, suko na nimo. Unya, kay si Juan nga magbubunyag, wa man mo undang sa pagbadlong ni Haring Herodes. Nga dili maayo nga iyang himuong asawa ang asawa sa iyang igsuon. Kana bang imong kabit ba? Kana bang mamabay ka ba? Lisod, it is a very complicated situation nga nisud ka ni anak. Ang tambag anak gud nga kung naano mo yung mga anak, magpuyo mo sa igsuon. Muna siya itambag, kaya di mo magkabuag. Kaya lisod man sa kayo o magpuyo mo isip minyo, nga dili man mo minyo. You have to stand for the truth of Jesus Christ. And it is not easy to stand. Karon, fiesta mo gid ni San Ignacio de Loyola. Sundao ko ni siya. Apan nabali ang dagan sa iyang kinabuhi. Kay iyang gihalad ang iyang espada at tubangan sa mahal na Birhen Maria. O mingon siya, ako mahimo ng imong sundalo. Dili sayo noy, kaya nagkasayop-sayop man sa ni siya. Sugod siya balik og tuon og Latin. Kuyog sa mga bata, mga murabag, di balik sa elementary, kaya nagdali-dali man. Unya, nagdaa siya mga kauban. Sugod sila og panambag, spiritual direction. Kaya wa man sila spiritual foundation, gipangundang. Kinahanglan kung ikaw mugiya og mga tao sa ilang espirituhanong kinabuhi, kinahanglan sad nga sakto sa kag sukranan, dili kay mudiritso ka lang. Muna siya nga ang mga pari nagpagtulunan. Hatagan yun sila og background ba. Sabi tayo ni Annie Dini, ingon madre na siya, madre, huwag lagi ni sister. Kung sa mga congregation, may mo day kang kanang mamadre kag way congregation. Ha? Unya nga naman nga nagsuri-suroy man siya. Mahimo day madre ka unya wa kay mother house, wa kay Pinoy-anan, mahimo lang kag bisag asa mo lakaw, dili ka madre. Mo nang uban ko nga dito ay na madre dito anak niya, mutabang ko siya sa mga kabus. Mutabang lang ayo lagi ingog madre ka, di maka madre. Because to become a sister or to become a nun, you have to dedicate and offer yourself. Agi kag pundasyon, agi kag spiritual formation, agi ka pagka novice. Ha? Nga mo agi ka mas pagtulunan sa mga lakang, aron ikaw may mong full-fledged sa imong pagkamadre. Dili kay madre ko, karon madre na ko. Mindutan mo no, diretso lang kag madre. Ikaw ra sa arsobispo wa kay ila, wa kay baw. Kinahanglan makibaw when you are in a diocese, you are supposed to pay your respects.
To the Archbishop, dili kayo mutungtong na kayo, manuroy ka, magdaakag suwat, nga ako, madri ko. Ano, mukuan, dili maoy, wrong spelling. O sa nga itong pagka-Kristiyanos, we should know what we are going to do. To stand up for the faith. Nga naman, kay dagkan yung kay tanan, nga mga Katoliko, dili kay ba mo barog para silang pagtuo. Mapabay pag kauman sa mong retreat, gapon, pagkanintuta mo daog, paambit ang obispo bahin sa misyon. Natunglan sad nga iyang pangan misyon na. Ha? Nga nagpambit sa misyon. Nga, you do not have to go so far away to make a mission. You can just go to your neighbor to have a mission. You go to your brother, and you go to your sister, and you go to your relatives. Nga naman, tungod sa kakuan sa pagsangyaw. Nga to, dito sa mga kilid-kilid, dito sa mga layo, nga mga lugar nga sakop sa itong parokya, nga ang mga tao, wa na mangandoy sa pagsimba o pag-alagad sa Diyos. That is what made Saint Ignatius of Loyola to make a congregation. Muman sila gitawag og the pioneers. Sila ba'y mo sunga-sunga. Sila ba'y musuong sa mga lugar nga murag lisod, murag kuyaw. And they start their mission. Unya, kung matukod na gali ang pagka-Kristiyano, ang pagka-Katoliko, mamiya sila, ato sa laing lugar. Unang silang kuha na maisog-isog kini sila. Unang kita sa mangayo sa tagkaisog sa Ginoo, aron makabarog sa ta. Nga naman, because the times are so perilous, the times are so dangerous, that there is need for us to have a very strong faith in God. Sa ngalan sa Manog sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Manindog.